Warning sa Ginoo. Nga warning sa Ginoo, importante ni sa tao. Once ganun may ng Ginoo warning, patalingugan gina na to. Amen? Na ipagtuo guna-una sa tao nga para kaniya, kini ang dalan nga giyagian matarong, pero sa unahan, kalaglagan. O na gisubay sa tao, nga naman, wala siya warningi. Asa mo brag, asa mo sis, asa mo pastor, magsabi ang pastor sa Ginoo, ay rami, okay rami diri. Kailan mo kami Ginoo? Kabalo na kami sa Ginoo, iya po na kami. He knows His way. But wala siya kabalo sa mga distraction. Amen? Muna itong kinabuhi ko nito. Muna pasalamat ang kayo warning. Amen? Amen? Ang simbahan nga wala magtudlog warning, patay nga simbahan. Ang simbahan nga wala magtudlog pagkamatarong, patay nga simbahan. Ang simbahan ang wala katudlog pagkamatarong, pagbago sa kinabuhi, pagpalayo sa pagkasala, patay nga simbahan. Muna tinuod, kaya Ginoo balaan. Dili siya musugod sa tao na tanan mo adto sa impierno. Muna na ay Bible, muna na ay simbahan, muna na ay pastor, muna ay mga alay alagad sa Ginoo. Aron tuluan ka sa warning.